May sakit. Ang mga pangunahing sintomas nito ay lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, at pagkawalan ng ganang kumain. Kalaulo. Tulo din he. Agas dito. Sirit dire. Iyabu dito. Normal na atong mamatikdan ang tulo magagawas sa atong mga gripo. Apan sayod ba kamo nga kung isalud ang tanang tulo sa atong mga tagsang-tagsang kabalayan, ubay-ubay sad nga kubiko sa tubig ang atong gisayang-sayangan, magmata kita. Dili magkalas-kalas og tubig aron makatabang sa kinaiyahan. Pahinungdan gikan ni Davao del Norte Governor Kuya Edwin Hubahib, Provincial Environment and Natural Resources Office ug niining istasyon. Broadcasting 24/7, 365 days a year. Only on The One, 91.1. One Dovnor Patrol! Good morning! Osaka madag-umon nga kabuntagon alang kanatong tanan. Good morning, Davao del Norte, maayong buntag, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ingon man sa tanang naong sa yuta sa tibuok kalibutan. Maayong adlawng Biyernes kanatong tanan. Medyo dag-om sa gawas sa mga katropa tungod kana sa ato ang ITCG. Og atong oras alas 7:40 na sa taknas kabuntagon. Adlaw karon nga Biyernes. Thank God it's Friday. Pitsa 18 sa bulan sa Nobyembre 2022. Sa ngalan ni Kuya Gov Edwin Hubahib, kinino sa bang One Dovnor Patrol. Makiguban kaninyo kini si Jun Ray Villanueva. Maghatod sa mga labas og nagpungasi nga mga balita og impormasyon sulod og gawas sa ato ang probinsya. Atong panibaya sa tanan nato mga suking tigpaminaw, labi nato mga security guards nga kugihan kayo sa pagbantay sa ato mga establishmento. Good morning mga sir. Ato ang mga coast guards usab sa ato ang mga kabaybayunan. Mayo buntag kaninyo sir. Mga construction workers nato mga panday, engineers o guban pa no, nga nagahimo sa itong mga gambalay, mga buildings, mga kalsada. Oo, mga forma na to. Good morning kaninyo. Ito ang mga kaigagawan o sab nga nagasuporta. Labi na diha sa May Villa Cacacho, Tagum City. Ang Agbones family, may buntag kaninyo. Labi na kang tatay o kang nanay. Ati Hanilu Opeña, ang tag-iya sa Food Mama Home Cafe. Og kang Kuya Bing Tabilon and Ate Livy Tabilona diha sa may Purok Durian, San Miguel, Tagum City. Baez family usab, good morning. Ate Che Iligin Telin and family, Ate Ninin Akanin family, og Ate Bing Biting and family, good morning. Keep safe sa inyuhang pagbiyahe pengon sa inyuhang mga opisina. Ato mga OFW usab sa lagyong mga lugar gawas sa nasod. Kumustamos ka mo mga bayani nato nga mga OFWs. Sinaot nga anak mo sa maing kahimtang. Og makig-communicate og connect sa ato ang pamilya. Kay dili gyud dali man nas gawas no perting mingawa in town. Atay mga kailang gikan usab dinhi, dili gyud daw masukod ang ilahang kamingaw sa ilang pamilya. Og karong adlaw mga katropa perti gayud kalisang sa uban natong mga kaigsuunan in town dito sa atong silingan nga mga probinsya, labi na sa Davao Occidental, apil ba ni og Davao del Sur. Niabot na in town sa atop ang baha sa pipila ka mga lugar sa Davao del Sur tungod sa walay undang pag-ulan hatod sa intertropical convergence zone. Baha og landslide na sinati sa uban nga mga bahin no, sa mga kalsada tungod sa waypuas nga pag-ulan. Niaging adlaw or kagabi, mibaha og midahili ang yuta sa daghang lugar sa Davao del Sur. Sa report gikan sa PIA Davao del Sur, as of 9 a.m. kagahapon ni siya, gilunupan ang poblasyon sulop diin daghang mga establishmento ang apektado. Apektado sa ang pipila kalungsod sa kasikbit nga probinsya sa Davao Occidental tungod sa baha og landslide. Daghang mga LGU sa duha ka probinsya ang mideklara og suspension of classes sugod kagahapon adlaw. Nangayo og dispensa ang mga personahe katong nakita niyo sa video.
na nangayon in town og dispensa ang mga personahe sa Bureau of Fire Protection sa lungsod sa Santa Maria, Davao Occidental sa mga residente sa lugar nga wala dayon sila makaresponde kay natanggong pod sila. Pastila no ilahapang opisina, kita nato nga taas na pod kaayong tubig. Natanggong pod ang sila sa ilang opisina ang mga bumbero tungod sa grabing baha. Kagahapon na siya sa buntag. Kagahapon sab sa buntag, dili magian ang Digos-Gensan Highway tungod sa nahitabong landslide sa may Baluyan, Malalag, Davao del Sur. Busa gipasidan ang kagahapon ng mga motorista nga mo divert na lamang sa makilala takorong Gensan nga ruta. Apan hinuon, pinaspasay ang gipahigayong clearing operation sa Malalag Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Gipahibaw sa LTFRB 11 nga maagian na sa mga motorista ang dalan sa Baluyan, Malalag, Davao del Sur human sa gipahigayon nga road clearing operation. Pasado alauna sa hapon kagahapon, nagian na ang Digos City padong General Santos City nga National Road. Pwede na maagiano ang katong kasada padulong sa General Santos City. Daghang nangutana, diri pud ba sa Davao del Norte, wa po ba ay klase? Perting aptika, ginaato ang mga... Ayaw po rin tao mo pag-ampo nga way klase tungod kay kung kabahin gani na sa atong panahon, kung walay klase, nagpasabot, nga grabe na po atong kahimtang. So, dili po ta mag-ampo, ana, no? Iskoy lagin mong tarong... trabaho tagtarong tungod kay maayo man atong panahon. O, di ba? Dintaon ta mag-ampo, no? Kay kung kabalo lang mo, kung unsay giagian dito sa mga dapit nga apektado sa baha, digin mo makaay, may maingon yun mo, may pang nagklase taro, no? Kay wala in taon napiktuhan ang uban. Astila na lang yun. Wala napiktuhan ang ato ang probinsya. Gani, ginamonitor po baya nato, no? Na ay low pressure area anaa sa 245 km east of General Santos City. Nasulod kini sa Intertropical Convergence Zone kon ITCZ. Sulod na sa Philippine Area of Responsibility. Samtang ITCZ ang nakaapekto sa atong probinsya. Hinungdan nga makasinati ita sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat og panalugdog. Hinay nga to sa kasarangan ang pagbalod sa atong kadagatan. So, praise the Lord! Bahalag na ay klase, bahalag na ay trabaho, basta safe tang tanan mga katropa. Og pahimangno lamang nato sa mga nagasuroy, labi na sa kapistahan sa Tagum. Nya mga unta sa daghang mga lugar din ha. Ang pingin taon o gabantay ninyo inyuhang mga sakyanan kay naana po ni nag-operate ang ato ang bukas. Di ni ato ah. Di ni sa syudad no, ang bukas kotse gang. Oo, na ay uban na po nga mga netizens nga nabrihan in taon nila mga sakyanan. Butangan man siguro na og ganang alarm no. Kung galing hilabtan ang sakyanan mo, alarm na siya. So, butangig security measures inyuhang mga sakyanan. Aron dili basta-basta nga makuan in town. Sa laimbahin, kagahapong adlaw, daghay mga activities nga ito ang gihimo diri sa probinsya. Isa na din ha ang training on material testing and quality control. Gipahigayon ka na alang sa pagbansay o maandam ang mga technical staff o engineers sa PSO. Kon Rural or Project Support Office, Regional Project Coordinating Office, Provincial, City ug Municipal Project Management and Implementation Unit gikan sa Region 10, 13 ug BARM aron masiguro nga maayo ang kalidad ug climate resilient ang mga proyektong imprastruktura alang sa mosunuray nga henerasyon. Inindot kay nino nga siguruhon gyud nato nga ang ato ang mga gambalay, mga infrastructure climate resilient. Dili dayon basta-basta matumpag kay maobya na ato ang ginalantaw nga luwas in town ang ato ang mga imprastruktura nga nganha sa atong publiko. O kagahapon cute kaayong mga chikiting nato atol usab sa pagsaulog sa National Children's Month. Adunay gipahigayon nga Personality Development Child Development Center learners diha sa may or dinhi sa ato ang bulwagan ng karunungan Capitol Compound. Gitambungan kini sa mga kabataan uban sa ilang ginikanan. Kalakip sab ang mga Child Development Center focal sa tibuok probinsya. Congratulations no, successful kaayo og labi na kang ma'am
Ann Castile of Panabo City. Mo'y tag-iya sa ACQ Performing Arts Studio. Mga bata palang daan, gibansay na no. Gi-expose na silang daan sa mga nagkadaiyang skills and talents aron ma-discover nila sa ilahang mga kaugalingon. Kudos sa ACQ Performing Arts Studio og sa ato ang mga ehensya og sa probinsyal nga paggamhanan sa Davao del Norte. Kagahapon usab nagpalampuson ang gipahigayong PADO CDD province-wide briefing alang sa ato mga kagapay staff og liaison officers aron sa pagtukon na pod og mga people's organization alang sa atong kagapay. Nagtapok ato ang mga staff dinhi aron sa himuong lakang alang sa pagpahigayon og orientasyon sa mga kalungsuran sa tibuok probinsya aron mas pakusgan pa ang pag-implementar sa programang kagapay. Dako gyud kainig nakita na tabang ang kagapay no labi na sa panahon sa pandemya sa tumong mga kaigsoonan. And congratulations kang National Master Christian Giancarlo Arca, one of the Philippines, Arca of the Philippines. 13 years old lang ni siya, ha? Isa siya sa gideklarang FIDE Master International. Wow! Bihira lamang ginimahitabo sa usa ka tawo, no? Eastern Asia Youth Chess Championship dito sa Hotel Asia Hotel, Bangkok, Thailand. Ang mga na-achieve niya nga awards, gold medalist sa individual standard event, gold medalist team standard event, gold medalist sa team rapid event, o silver medalist team blitz, o bronze medal sa individual rapid event. Wow! Awarded with the FIDE Master International title ni siya, mga katropa. O top Asian player, most awards received in U14 category. Wow, hurot akong bilib aning bataan eh. Youngest FIDE Master of the Philippines. The people of Davao del Norte is very proud of you. National Master Christian Giancarlo Arca. Congratulations, no? Usa ka modelo alang sa itong batanon na ato ang gamiton yun atong talento aron na sa pagpasidong pagdala garbo sa ato ang nasod. Inguman usab sa pagpalambo sa atong kaugalingon, atong i-focus ato ang mga atensyon, atong oras, mga batanon sa mga butang bililhon sama ni ini aron dili intawon ta matimpawak sa dili maayong dalan. Atong oras alas 7:52 na, mga katropa, sa dili pa ta mo padayonahan, mamalandong una ta. Alang sa atong pagpamalandong karong buntaga, paliog sa pag-abri sa inyohang balang kasulatan diha sa Pilipos 1, versikulo 6. Siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo, magapadayo ni ini hangtod sa pagbalik ni Kristo Jesus. Lawom nga gahong sa pagkadiskuryo. Kung ang tanan murag dili na maayo ang dagan sa imong kinabuhi, ingon og dili nimo makita ang kahayag sa tumoy sa tunnel, dali ra kaayo ang mawad-an og paglaom og lamoyon sa lawom nga gahong sa pagkadiskuryo. Ang yawa mo tintal kanimo sa pagtuo nga ang Dios mibiya kanimo, wala mahigugma nimo og wala kay bili alang kaniya. Apan dili ka na tinuod, gihigugma sa Ginoo ang tanan niyang mga anak og anaa siya kanunay alang kanimo, bisan kung wala kini nimo batia. Maayo na lang ang imong relasyon sa Dios, wala giya base sa pagbati ni ang iyang gugma kanimo. Dili siya busy kaayo sa pagbuhat og mga milagro alang sa uban nga makalimta na niya ang tanan mahitungod kanimo. Ang Biblia nag-ingon kanato sa Pilipos 1 versikulo 6. Siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo,
mga padayo ni ini hangtod sa pagbalik ni Kristo Jesus. Sa walay duha-duha, makasinati ka og kasakit og pag-antos ni ining makasasala, dili hingpit nga kalibutan. Apan, imbis tugutang lamuyon ka sa pagkadiskuryo, salig sa Ginoo og sa iyang hingpit nga plano sa imong kinabuhi, sapnayon kaniya hangtod sa katapusan. Usa na pod kasimana ang atong nasawaan diha sa pagtuon sa balang kasulatan uban ang atong langitnong amahan. Batasana ang pag-ampo kanunay aron nga kung duna may butang nga makapaluya kanimo, iyatang or iya kang humpayon ug hatagan sa kusog ug kaisog sa pagpadayon sa unahan. Hangtod sa sunod semana sa susamang takna og sibyahanan, dinhi lang sa pamalandong sa kabuntagon. Atong oras, alas 7:55 na gyud mga katropa. Kamugihapon naminaw sa ato ang paboritong istasyon sa probinsya, ang DXNR Radio 91.1 FM. Makita usab ta sa atong cable sa LoveNet Channel 26 and of course live ta sa Facebook sa PTV Davnor 48. Please don't forget to like, to share, and to follow sa atong mga post. Aron kita kanunay ma-update sa katikaran sa ato ang probinsya o sa atong panggamhanan. Pasyatot lamang ta sa ato ang mga lodi karona. Labi na kang Sir Jerry o Ma'am Fevelin Marfe. Kanunay nagapaminawan daw sila labi na sa ilahang pag-travel paingon din sa Capitol. Kauban usab si Ma'am Lani Ginit diha sa PSWDO. Good morning kaninyo. Keep safe po. Daghan po tang viewers karon. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban. Labi na kang Direk Royal Minel, good morning. Kuya Benny Paran, good AM mga kadavnor. Always safe sa atong mga motorista. Yes po, salamat sa pahinumdom, Kuya Benny. Ma'am Ruby Lynn Hangad Ramada, good morning Sir June. Good morning mga kadavnor. Good morning din sa Ramada family, sa Kwambugan and Rubia family. Ma'am Gatlin, mabugnaw nga kabuntagon Sir June Ray o sa tanang naminaw. Shout out po nako akong pamilya Husain family o sa among mga silingan nga naminaw sa PTV Davnor 48911. God bless to all. God bless po Ma'am Gatlin and your family. And si Sir Briggs Racal, good morning. Madag-umon nga panahon, amping ang tanan. Salamat kaayo Sir Briggs. Ma'am Erlene Suknaan, maulan nga buntag Sir June Ray. Good Friday usab kaninyo din ha Ma'am Erlene. Og Ma'am Gatlin, naay klase yung mga higala. Uy, school gani akong anak. Bless kaayo ta kay Ulan Rata Deria. Yes, bless gyud ta kay din hino. Salamat gyud ta nga barag naay klase, naay trabaho basta layo ta sa katalagman. And Engineer Cyril Condor Miguel, good morning Sir June og sa tanang batch 2002. Sa TCNHS everywhere in the world, God bless amo aning kabatch, no. Good morning sa atong mga kabatch karon nga nagapamina usaba og kang Mama Cyril og Miguel Condor. Sir Fernando Beltran Salas, good morning Sir June tag Dato Abdul Panabo Suki kay nato ninyo. Salamat kay sa inyong pagtutok Sir Fernando. Sa imong pamilya, good morning og sa mga taga Panabo City. And Ma'am Marife Painagan, good morning. Sir John Tuburan Paredes, Ma'am Lia Tubias, and Ma'am Lizelle Purisima. I-greet niya yung family, mga friends, yung minahal sa kinabuhi. Kung di man ato mabasa inyong pa-shoutout karong adlawa, atuan ang panikamutan by next episode, atuan ang mabasa. Kung napon mo yung mga concerns, gusto ipatabang sa atong probinsyal nga panggamhanan, pwede niyong i-text o i-comment aron atong mapaabot sa hintungdang opisina. Og naipangutana din hi. Napabay libre nga kapon sa mga iroog iring dinhi sa Provincial Veterinary Office. Always ang atong natay wala na daytay kapon, no? Or laygit baka sa ato ang mga binuhing kahayupan tungod kay wala manggod tayong mga ekipo. Pero nagpadayon gihapon permanente ang atong anti-rabies vaccination sa mga iroog iring sa PVO. Pero kung para sa parbo, wala tay vaccine, pero pwede mo makapatabang, no? Palit na mo sa gawas, unya patabang lago injection sa PVO office. Wala po'y kapon sa pagkakaroon, unya, pero pwede mo makapalista sa PVO. Aron kung dunay opportunity, tawagan lang mo sa atoang office. Kung tagatago mo na atay City Vet, libre ang kapon dito. Atong oras, alas 7:58, ani-ana ang mga uluhan sa atong balita. Of
Dovnor Patrol! Balitang lokal! Dili buot nga maglisod ang mga tribo, matod ni Kuya Gov. Balitang lokal! Mga benepisyaryo sa nagkanaing programa sa SAMAL, nagkarawat o cash incentive. Balitang lokal! Munisipyo sa Talaingod, giniklara nga drug cleared na. Libot Islahano! Malalag Davao del Sur, gipailawom sa state of calamity. Libot Islahano! Ito ka LGU sa Davao Region, drug cleared na sub. One Dovnor Patrol! Ani ana Maritalia sa atong balita. Balitang lokal! Tungod sa dakong gugma ni Gobernador Edwin Cuyagov Hobahib sa mga tribo, dili niya kaya magsud-ong sa ilang kalisod karon, labi na tungod sa nahitabong pag-undang sa palit sa ilang produkto nga Daratex Abaca. Mao nga gibalik-balikan dayo ni Kuya Gov sa pagsaka ang mga lagyong sityo sa lungsod sa Talaingod aron sa pagtunol sa inanaling hinabang sa libuan ka pamilyang tribo nga nawad-an og panginabuyan og wala nay makaon. Human mihatag sa hinabang sa libuan ka mga IP sa sityo na silaban ni atong Miyerkules, mibalik na pod og saka si Kuya Gov sa Talaingod gahapong adlaw sa buntag aron sa pagtunol og hinabang sa libuan ka mga IP dito sa layo gihapon nga sitio Paytona sa barangay Daguhoy. Mihatag si Kuya Gov sa dulan 1,000 ka food packs, tag-usa usab 1,000 nga similya sa tanggungon na abaka, similya sa kardaba, 500 ka similya sa kape o mga similya sa mais o gulay sa Paytona. Ipadayon sa gobernador ang personal nga pagpanghatag sa mga hinabang sa mga tribo karong adlawa ug sa sunod pa nga mga adlaw. Sugda na pod sa probinsya karong adlaw ang pagpamalit sa mga natanggong nga mga abaka sa mga tribo. Kayon duman nga naapektuhan ang mga tribo sa gihimong pag-undang sa palit sa mga buyer sa daan og minus nga variety sa abaka nga Daratex sang litili na kini mahalin sa Japan og uban pang mga nasod. Isip maluntarong solusyon, mihanyag ang gobernador nga mag-apod-apod og 500,000 ka mga similya sa labaw nga variety sa tangogon abaka sa tanang mga sityo sa Talaingod aron maoy ilang itanom. Samtang maghulat una ma-harvest ang maong abaka, ipokus ni Kuya Gov ang iyang programa nga Dovnor Kaagapay sa mga tribo aron magtanom sila sa mais, gulayon o uban pang high value crops, apil na ang pagbuhi sa mga manok o uban pang hayop. Matod sa gobernador nga dili siya gusto nga ang pamilyang tribo padayon nga mag-antos sa kalisod. Kanunay niyang gihuna-huna kung unsaon nga mahawa sila sa ilang kalisdanan ug mo-asenso ang ilang kinabuhi. Gisugo sab ni Hobahib ang iyang mga sakop aron butangan og libuan ka mga similya sa tilapia og buhatan og fish cage og floating cottage ang Lake Paytona alang sa ilang dugang panginabuyan. Kauban ni Kuya Gov nga mitunol sa hinabang sila Mayor Johnny Libayaw, 56th IB Operations Officer Captain Kenneth Ima, Provincial Social Welfare and Development Officer Ma'am Rose Rapista og Provincial Agriculturist Sir Jose Andamon. Balitang lokal. Ang matag-usa sa 41 ka benepisyaryo sa Aid to Individuals in Crisis Situation kon AICS nakarawat og 3,000 pesos. Matag-usa sa 140 ka benepisyaryo sa Burial Assistance nakarawat og 5,000 pesos. Og matag-usa sa 175 ka mga tao nga naapektuhan sa Bagyong Paeng nakarawat og 5,000 pesos. Ang maong pondo gikan sa DSWD 11. Matod ni Deputy Mayor sa Samal District, Reynaldo Jose, nga nagrepresenta sa mayor, nga kanunay abli ang City Mayor's Office og andam sa pagtabang sa mga Samalenyos nga nanginahanglan. Usa sa mga benepisyaryo sa burial assistance nga si Maria Charlita Aladiger, ni padayag sa iyang pasalamat sa nasyonal og lokal nga panggamhanan. Sulti niya nga dako gyud og ikatabang ang maong ayuda sanglit lungon pa lang daan pinakabarato na ng 50,000 pesos wala pay labot ang lapida. Ingon ana kuno kapait inig mamatyan dako kaayo og gasto. Balitang lokal. Gideklara kagahapong adlaw sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing nga gilangkuban sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA, Department of the Interior of Local Government kun DILG, Philippine National Police o Department of Health
nga usa ang munisipyo sa Talaingod sa mga drug-cleared municipalities sa Rion 11 alang sa tuig 2022. Human sa Makuti nga assessment og deliberation ni adging Miyerkules, dihang ang tulo ka barangay niini nga naglangkob sa munisipyo nagpadayon sa pagkagawas nun sa illegal nga drogas sugod 2022 hantod karong tuiga. Ang munisipyo sa Talaingod gideklara og gitugyanan sa baong awarding ceremony nga gipahigayon sa Dusit Thani Hotel Lanang Davao City. Gidawat ang mga awards og plaque nila ni Municipal Administrator Clifford Libayaw, Talaingod Municipal Local Government Operations Officer Christian Derecho, Talaingod Municipal Police Station Chief Police Captain Elfrin Barredo og MADA Coordinator JD Sanico. Lakip sa nakadawat sa susamang pag-ila ang mga lungsod sa San Isidro sa Davao del Norte, Mawab, Malalag, Malita, Santa Maria og Buston. Patrol! Libon, Islahano! Gideklara na ang state of calamity sa munisipyo sa Malalag, Davao del Sur tungod sa nasinating baha o landslide kagahapon sa buntag nga nakaapekto sa tanang barangay. Grabing napektuhan ang barangay poblasyon o kasikbit nga mga lugar. Miawas ang mga sapa tungod sa waypuas nga ulan nga mirisulta sa pagbaha sa dakong bahin sa Malalag. Nalubong sa tubig baha ang palengke o terminal. Base sa report sa Davao del Sur Provincial Information Office, duha ang natalang namatay, usa gikan sa barangay Ibo o usa sa barangay Pito. Daling nagpahigayon og rescue og force evacuation ang mga otoridad. Suspendido sab ang klase sa tanang level. Gawas sa poblasyon, apektado sa landslide ang sitio Baluyan, Barangay Bulton og Barangay Tagansuli. May bisita na si Davao del Sur Governor Yvonne Cagas sa mga apektadong lugar aron personal nga masusi ang sitwasyon og masuta ang danyo sa kalamidad. Sa laing bahin, nahugmak ang tulay sa Malungon sa Rangani Province pasado alas 11 sa buntag kagahapon tungod sa kakusog sa banla sa tubig baha nga dala sa siging ulan sa lugar. Sa makita sa usa ka video nga gi-upload sa social media, daghang nangatanggong sa lugar o wala na makalahos sa padulngang destinasyon tungod sa insidente. Dugang niya nga ang nahugmak na tulay ang nagunang agianan sa mga residente gikan sa nagkadaiyang barangay sa Malungon sama sa Upper o Lower Mainit, San Roque o San Miguel padulong sa poblasyon. Nangayo na og rescue ang mga stranded. Ang nasinating ulan sa dakong bahin sa Mindanao, labi na sa Davao Region, hatod sa Intertropical Convergence Zone. One Tough Nor Patrol! Patrol! Libon, Islahano! Gawas noon na sa illegal nga drogas ang pito ka local government units sa Davao Region. Formal kining gideklara kagahapong adlaw sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing kon ROCBDC. Gitambungan mismo ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. ang distribusyon sa mga plake ngadto sa drug-cleared LGUs nga mao ang Malalag sa Davao del Sur, Malita og Santa Maria sa Davao Occidental, Talaingod og San Isidro sa Davao del Norte, Buston sa Davao Oriental og Mawab sa Davao de Oro. Busa nang hinaot si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nga mapatuman ang regular dialogue sa concerned agencies ngadto sa mga barangay ug importante sab ang visibility sa police personnel. Dugang pa sa opisyal nga apil sa kampanya ang pagkabot sa drug-cleared barangay mao ang pagpahigayon og social investigation kung nganong dunay mga drug peddlers ug unsa ang nagtukmod sa maong mga individual aron mamaligya og illegal nga droga. Sumala sab kang PIDEA 11 Regional Director Eileen Lovitos, ang pito ka LGU mao ang unang mga lugar sa Davao Region ang nahinlo sa illegal nga droga. Una mahimong drug cleared ang usa ka LGU, kinahanglang ikonsidera nga wala nay illegal or illegal drug supply, illegal transit og shipment, no laboratories, no chemical warehouse, no marijuana cultivation site, walay drug den resort, wala po'y drug pusher, user o protector sa matag barangay niini. Gikan sa 1,162 ka barangay sa Davao Region nga gipailawom sa assessment, anaa lang sa 894 ang pasado sa Oversight Committee. One Tough Nor Patrol! Patrol! Atong dalikyatan atong presyo merkado karon mga katropa, labi na ang presyo sa ato ang bugas.
pila na pod ka ang ato ang presyo sa ato ang mga prutas karong mga panahon na. Labi pang ting ulan na sab, pila na kaadlaw nga sig-uwa, no? Nagmahal ba ka ha or maintain lang gihapon? Sa pikas linya na si Patrol 3 sa Lorna Tripoli alang sa ato ang presyo merkado. One Dovnor Patrol! Patrol! Patrol Uno, sa itong mga nakuhang presyo sa Tagum City Public Market, sa presyo sa prutas karon ang marang anaa sa 30 ang kilo o ang pinakamahal nini 35 pesos ang kilo. Kapayas, 25 ang pinya usab, 35 ang kilo. Labana, naa sa 40 pesos ang kilo. Ang mangga sibu, bayubay mga mangga diri, no? Mangga sibu, 65 pesos. Dunay sitinta, dunay sitintaisinko. O doon na po'y 50 peso sa manggang na Cebu. Sa Chinese pomelo, sa isinta ang kilo. Avocado nga gagmay nga hila, 150 ang iyang kilo. Sa mangga nga gitawag og Indian, 30 pesos ang kilo. O mangga kabayo, nasa 20 pesos ang kilo. O ang mangga karabaw sab, 35 pesos ang kilo. Sa ato ang mga presyo karon, sa ato ang bugas nga nalapag diri sa merkado publiko, Tanner, banay-banay, 38 ang kilo. Ang Kohako yellow na sa 43 pesos ang matag kilo. Kohako red, 40 pesos. 160, banay-banay, 40 pesos ang yang kilo. 7 Tanner na banay-banay na sa 37, ngadto sa 38 ang matag kilo. Samtang sa ato ang mais, numero 14, 38. Ang malagkit, 55 ang kilo. Ang tapol na malagkit na ay 42 pesos mo ni kinabaratuhan. 160, banay-banay, 38 pesos. Ang jasmine kuha ko nga pula, 40 pesos ang kilo. Red rice, 42 ang kilo. Banay-banay, 35 pesos ang kilo. Ang banay-banay lokal na ay 36 sa ang kilo nini. Ang 7-tanner bansalan, nasa 37 ang ihang kilo. Ang 7-tanner na banay-banay, 39 pesos. Samtang jasmine kuha ko, yellow, 43. O ang organic na red rice, 42. Ang 7-tanner na banay-banay na ay 39 pesos. Banay-banay lokal, 36. Ang 160 na banay-banay, 38. Doon na po yung pinakamahal, 40 pesos. Kuha ko, yellow, 42. Jasmine Kohako, 40 pesos ang ihang kilo. Ang 160 banay-banay, 40 pesos ang kilo. Samtang sa malagkit, 55 imported na malagkit. Ang malagkit lokal is 50 pesos ang ihang kilo. Mais numero 14, 38. Ang tapul, 100. Ang pinakabarato, 42. 100 pinakamahal nini. O ang mais numero 14, 38. Sama sa tunggingo, no? O ang 160 banay-banay, gigan sa 40, ang pinakamahal, 43. O ang 160 jasmine, 40 pesos ang kilo. Special rice, jasmine, 42. O ang 7-tanner banay-banay, nasa 35 pesos, nga to sa 37 pesos. Kana lang sa atong himong pagpanubay, direkto mismo sa Tagum City Public Market, alang sa One Dovnor Patrol, kini si Patrol 3 reporting. One Dovnor Patrol! Patrol! Dagan salamat, Patrol 3, sa Lorna Tripoli, gikan mismo sa Tagum City Public Market. Salamat kay Ma'am Lawrence, Patrol 3, sa imahang pagkatod sa atoang presyo merkado. Oga, alang sa atoang mga anonsyo publiko, mga katropa, medyo daghan-daghan po nino. Ato ang ipalusot sa makadiyota. Ang City Environment and Natural Resources Office, SAMAL, nagpagawas og pahibulo karon, bawal maglabay bisag asa ha. Bawal ang plastic og cellophane. Oo, kung masakpan, aduna na isilot nga ipahamtang mga taga Samalenyo sa katong mga turista nato, mabisita or mga taga dito. First offense, 500 pesos. Sa mga nagplano mo atog SAMAL, halata paminawan ninyo. Kibasi og madakpan mo. Oh, makamulta in town ta. Mas maayo nga dili na lang pud gyud magpatakag labay. Iya labay ang basura
ma-biodegradable o non-biodegradable man na sa saktong labayanan. First offense, 500 pesos. Second offense, 1,000 pesos. O third offense, daron no, di pag yun ka maka-learn o lesson, maabot pag yun sa ikatulong offense, 1,500 pesos. O pagkakulong dili mo ubos or dili mo lapas sa unom kabulan. This is through City Ordinance Number 2018-293. Atong ipatigbabaw o ipadayon ang kahinlo sa ato ang palibot dili lamang sa Island Garden City of Samal, ingon man sa tanang lugar o LGUs o munisipyo o syudad sa Davao del Norte. Laing announcement din, hey, ang Samal gihapon through Public Employment and Services Office magkandak og job fair activity karong adlawa, November 18, alas 8 sa buntag hantod alas 5 sa hapon diha sa SICC Gymnasium Peña Plata, Samal District. Sa mga nangitag trabaho din ha, daghan kaayo og pwede applyan. More or less 1,500 job vacancies alang lamang sa mga taga sa Malenios. 15 committed employers ang nag-offer niini. O alang sa dugang detalye, bisitaha lang ang Peso Island Garden City of Samal Facebook page. Pagdala sa inyo ang mga requirements sama sa resume or biodata, application letter o other credentials. Sa laing bahin, ang San Santo Tomas, kung wala ko na sayop, Santo Tomas man siguro ni, no? Oo. Naay gipahinabo or Carmen dai ni. Gipahinabo ang first kahayag palarong bayan 2022. Doon na sila schedule alang sa Inter-Barangay Basketball Tournament, Badminton Tournament, and Inter-Barangay Volleyball Tournament, Men and Women Division. Ugmang adlawa, November 19, ang Inter-Barangay Volleyball Tournament, Women Division. Oh, na inyuhang schedule din hey, sa inyong duwa, no? Kanya, sa Badminton Tournament, November 20, usab, alas 9 sa buntag, Municipio or Municipal Gymnasium. Ang katong sa Women Division sa Inter-Barangay Volleyball Tournament, ugmang adlawa, dito pa kayo moon sa Carmen Evacuation Center beside DNSC Carmen Annex. Kanya sa Pizza 20, alas 9 sa buntag, Municipal Gymnasium ang Badminton Tournament. Pizza 20 gihapon, ang Inter-Barangay Volleyball Tournament Men's Division sa Carmen Evacuation Center beside DNSC Carmen Annex. Please be guided accordingly. Og napo di ay dance group contest sa Municipality of Carmen. Close category din siya. The acceptance of registration for the Kahayag Hip Cramp Dance Competition nagpadayon gihapon hantod sa November 18. Karong adlaw ang application or registration. For interested groups or participants, kindly visit Municipal Tourism, Culture and Arts Office or text the number sa Tourism Hotline 0945-213-6505 or 0949-799-2509. Og isa to'y hilig og choir din ha, no? Ang Philippine Madrigal Singers in cooperation with Archdiocesan Nourishment Center sa Davao nagpresent og nagapresentar og pagdasig The Mads Inspires through Music on November 30. Philippine Madrigal Singers magakanta no dito sa Davao City karong November 30. Alas 7 sa gabi, RSM Event Center, PWC kon Philippine Women's College Davao City. Tickets are available 500 pesos sa bronze, silver 1,000 pesos, o gold 1,500, platinum 2,000 pesos. For your, if you want to buy tickets, pwede mo mabisita sa facebook.com/pagdasigdavaoconcert or bisita ha ilang Facebook page sa The Philippine Madrigal Singers Davao Concert aron sa pag-DM kanila pagpahibaw nga mupalit mo og ticket. Happy birthday sa magsaulog og birthdays karon, Ma'am Ayona Kim Sevillano og gikan usab kang Ma'am Liner Flores Nosila. Shout out ko, greet lang nako ako a Lola Ami Flores na nag-birthday karon. Salamat po. Happy birthday to you.
Happy happy birthday sa mga nagsaulog o birthdays karon. May God bless you og saulog tabi sa ginagmay. Pasalamat sa Ginoo hantod karon buhi gihapon ta. Og salamat usab sa pagiguban kanato ni Ma'am Maricel Fuentes. Good morning watching from Rizal, Binansian, Asuncion. Permanente jud ko nagapaminaw sa Radio 911. Salamat kay Ma'am ug sa imong pamilya. God bless po. 37 days to go before Christmas mga higala. Sa atong nasayran, daghan gyud kaayo apektado sa baha ano o mga kalamidad. Kung naman tay pwede ma-set aside, matuwa yung taon ng hatagan o labi na karon nga kadaghanan ka nato, nakalawat na sa tong bonus aron usab malipay in taon tong mga biktima. Musunod ang WMO Weather Update, kauban si Max Muñiza o ating usab ninyo ang uban pa natong mga programa. Unyang alas 12 sa udto ang Basta Alvarez Servicio Sigurado. At stake gihapon mga katropa nga tong tutok na sa load o kahon, pwede mong makadaog og 20,000 pesos cash. Apil na og paminaw sa ato ang programa unya. Mag-o itong gilangkuban sa ato ang programa karong buntaga sa ngalan ni Kuya Gov Edwin Hubahib o sa kinitibukang pwersa sa PICMO ubos sa pagdumala ni Dr. Mervin J. Soy Bagyo, akong spinner partner si Engineer Aldrin Dupagan, sa technical room si Direk Ruel Minil, Engineer Cyrix Jun Macalinaw o Jen Batara, kini si Jun Ray Villanueva. Temporaryong manamilit. Daghang salamat. Dalay ko ng Diyos. Happy weekend.